di na mo matinga. Kaya ang Diyos na to, tingalahan. Kaya niya mo himo o butang. Ibisan pa sa tao, murag di na mahimo. Kaya sa Diyos, maghimo o butang, o ka pamatuod, na siya ang Diyos, tinuod, kahibulungan o katingalahan ni Diyos. Amen. We enjoy the presence of the Lord. We enjoy our celebration. We enjoy our program. And most of all, we enjoy the presence of the Lord. But it is written that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out from the mouth of God. Praise the So Lord. karon mga igsoon, before ang tanan, before ta manuol sa altar call, sa altaran, sa pagsimba, bago ang mga leaders, ilihens, ang mga igsoonan, aron makadawat, tabangan, makadawat sa Balang Espiritu Santo, dili pwede nga karon, dili nato tagaan og importansya ang pulong sa Ginoo nga mao'y mag-build up sa atong mga kinabuhi mga igsoon. So balipahin ko karon nga i-introduce kaninyo ang ato ang magwawali usa na ko kasuod nga higala, dugay lang ang panahon nga wala siya kalaag sa atua tungod kay busy, no? Dugay pong panahon ng kabakasyon sa Palawan, sa El Nido, no? Nindot dito pero nindot po tang gastuhon. So mo nga ni uli si Pastor Charles sa atua kay gimingaw sa ato ang mga panagtigom o pagsimba diri nga dapit mga igsoon. So salamat kayo Pastor. Wala nimo gi balibaran ang ato ang invitation bisan pag Lunes na ko nakasulti mga igsoonan kay nood no. Mas nindot ning lain ang mag-initiate sa programa nga special para sa inyo ha. Amen. Sama kong birthday nimo, di ba? Nindot ning lain tao mag-initiate nga nay magmanyanita, nay maghanda o nay mag-surprise. Supposed to be Sister Amik unta ang magwali, but nangyo siya makigsunan sa ako kung pwede makakuha tag kining magwawali. O the same migi una naguna kay Pastor Third na makabisita sa ato adri mga igsuon kay dati dito pang simbahan nato sa shop. Si Pastor Third nagaduaw-duaw na siya igsuon ulitaw pa ng pera dati sa rami makatulog, arami mabuntagan mga igsuon no sa pagpabuhat sa tumboy nga Dios okay ra. May kagusan, gahimig, layo, kasan, sa talugon. Digamit namin yung motor, nagsoon. Ako nag-drive, katulugon na siya. Nabot naman o 125 ang dagan sa motor. Minor pa lang namin, soon ha. Papay labot ang dagan dyan. So, salamat no nga karon, minyo siya. Minyo na pod ko may soon. Nag-abot siya pod mi, nagkita gyapon mi. And supposed to be, before siya ni balik dito sa Palawan, pawaliyon ta na ko siya dire. Kaso, pag-chat ako si Muha, naka dito, kalimot na ko. Pero nga po, sige lang, may time yapon. May makalaag ang alagad sa Diyos, magmensahe, magwali, o magdasig ka na ito ang maigsoon, pinaagi sa pulong sa Ginoo. So, ang atong magwali karon mga kaigsuunan, uban kanina nga kailangan niya. Itong mga karaan nga wa na nga backslide, mga karaan nga wa na nagsibog sa pagpangalagad sa Diyos, mga karaan nga mudawat sa ganti sa Ginoo. Gawas na sa mabaguhan, no? Very stranger si Pastor Third sa inyo. Huwag si Pastor Third, wala po mo na ilahan. Kung nga pailailan ako sa inyo karon, ni-graduate siya sa Bible School year 2012-2013. No? Sa AIM, parehami graduatean nga ispilahan mga kaigsuunan. O dati, 2017-18, nagadumala siya din sa Magdom. Siya pastor na to dati sa Magdom. Kinis na Pastor Third, halos ubay-ubay din ang mga taga-Magdom karon. So, karon, gibalin niyo sa Ginoo pagtunga sa tong seksyon. Kay natunga naman tong seksyon mga kaigsuunan sa karon sa kasuntangan dito siya nagapastor sa Aguinaldo. Actually na gasimba dati diri nga taga Aguinaldo sila. Wala lang karon na nagsimba. Laak mga kaigsuunan o nagsugod na siya pod sa ministry dito o malipayon o nagapamuhat ang Dios sa iya. Dugay kung panahon nagpasakop siya siyahang kuya, ang pastor Anthony the second, kaya kini siya the third, no? Igsuon sila. The second tong isa, the third ni siya magsuon, no? Sunod ang pangalan para kadi gyud mawa. Gisigurado gyud sa bahan mga kaigsuonan. No kay endangered species gamay na ang kapos kalibutan ng son. Ingagi. Buta ka niya brand mga igsoon. Labaw sa mga nailhan nato siya, sa kamaayo nga manuyugay no laro sa piano, expert si Pastor Third may piano. Basta siya yung tumutugtog, napapasayaw at napapakimbot talaga ako mga kapatid. So tagwawit mo, tugtog siya mga blues o mga jazz, mga tingsunan, no? Palitik din siya nga musician o puhon ng isuon. Nagplan pa man kung magpalitan niya o keyboard. Na tayo matrade puhon ng isunan nga batanon or
may edad na. So, wapo si Pastor Third mga kaigsoon magtudlo. Kaya di lang siya maayo mo tugtog, maayo po siya ng teacher sa pagtudlo mga kaigsoon. Ito si Brother Judel, no? May lahutay mga kaigsoon, nagtudlo. Nagwato si Pastor Third. So more than willing yun si Pastor Third nga mo share siyang abilidad mga kaigsoon kaya di man ako ni madalas langit mga kaigsunan. No? So actually mahal kayo sa great pero tungkol lagi kay Nigo may usahay madarag kining hangyo pero malibre-libre maulaw ko tayo mga kaigsunan. Pero labaw sa tanan usaw siya ka magwawali sa kamatuoran. Ano pinaka-importanteng butang nga siya usab magwawali sa kamatuoran sa pulong sa Dios. O kumpiyansado kong ihatag kaninyong higayon, first time niya nga nakasimba dire o ba na to, o nagwali siya karon o ako nagatuo nga ang Diyos may pagabuhaton, ginamit ang niyang alagad. Sa walay paglangay, ako kumutang gihangin sa pagbalindog, lapit na atong speaker mga igsoon. O sa dilita maglangan mga igsoon, paminawon na to ang pulong sa Diyos. Akong ihatag ang panahon, ang tanong magayon, God bless Pastor Anthony III. God bless Pastor Anthony III. Praise the Lord, makalingkod sa tamang igsoon. Amen. Ano dito ang kaagyan ni Pastor Victor? Parinti man may mga igsoon sa way pabor. Praise God. Unya, kumpare po po mi kay ninong mo ko sa iyang anak. Napog kay Quadri, kinugos si Princess. Atas pa namin. Praise God. Sige lang, bawion na lang nato po mga igsoon. Abot bit maski asa may maabot, maski asa may sa ako ang pag-propose, naapod ni siya mga igsoon, murag close jud kayo mi. Praise God. O noon to kusog jud siya mo padagan, adto mig talakong. Praise God. Ako 120 mo padagan, 160 pa dulo, 60 pa uli. Sayo mga igsoon kung kami magkuyog perminti murag malangit man ko. Sayo ampo. Praise God. Og salamat sa Ginoo mga igsoon nga bulaton din nga dapita nag tubo mga igsoon. Praise God. O salamat sa maayong nga leadership. O ako ang gi-appreciate pag-ayong mga igsoon ang inyong pagdumala din eh. Nagsayo ko ganina kay gusto ko ma-appeal og devotional. So every time adto ko church gusto ko ma-appeal og devotional. Tingala ko luhod naman sila. Nagulat-ulat ko may igsoon mo awit unya mong luhod na pud mi. Wala man nang luhod. Uy. So, akong gi-recognize, may gusto gi-appreciate na po ang systematic kayo nga pagdumala sa church. Organize kayo mga igsoon o dako kayo kahimuan o someday ito po nang ma-apply mga igsoon o sa ato ang church o so ulit paglangan mga igsoon. Ang uban siguro makaila sa ako makaila po ko sa uban, ang uban wala po kaila pero usa lamang ta ka espiritu mga igsoon. Amen. Ang Dios na atong gilagaran usa lamang ka Dios. Praise God. Happy Mother's Day guys sa tanan. With gunit pa mo ron sa inyo ang rosas. Ito, nagulat ito ang labunon. Praise God. Lipay-lipay pa taron na igsoon, pero mga batanon, lipay-lipay pa mo ang inyong ginikanan ron, pero di na lang high-tech na ba ron, dili na ba yung machine gun, ang baba sa ginikanan. RPG na. Praise the name of God. So malipayon na ba tanan mga igsoon? Minaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Salamat kayo no sa kagayunan bisan pa man sa mga leader diri sa church sa pagtugot nga makawali ta for the first time mga igsoon. Yes, dito mo dati gibutang mo sa Dios dining dapita. Amen. O gipanalanginan sa Dios ang mga kaanakan dining dapita sa Bautista Church. Ug laban na gipanalanginan ang inyong pastor mga igsoon. Amen. Nakapastor mo buotan. Amen. Gwapo po ng pastor. Parenti man me. Kami lagi mag isigstoryahan nila. Kay kami rami natagunit og mic. Natagunit og mic. Kamu rin po yung daig-daig sa inyong kaugalingon. Pero may laba atong daigon, atong buhay nga. Salamat kayo, Pastor Jeffy, sa kahigayunan. What to ginunda ko sa iyang dedication sa iyang anak. Pagtanaw na, uy, di mo aman diyan eh. Tuwa naman kong Palawan na ni February. Minyo na ko akong asawa na sa Palawan. Wala sa trabaho sa Palawan Pawn Shop. Pero naagin palawin niya akong asawa. Present na ako isa ka anak mga igsoon nga 3 anyos. O kaila kayo sa Pastor Jiptis ako. Sige na kanto din. Sige pangapi sa Asunsyon. Nag-Asunsyon mo ko mga igsoon. Sige na sige pangapi. Dito sa Moa. Pero ninyo lagi siya mga igsoon. Tagaan ko siya buutan o gwapa nga asawa. Praise God. Nalipay ba mo sa una? Sige na. Gusto ko siya.
Amen. Si Pastor Tip, ba? Wala pagikuan. Pero kitagaan mo mga igsoon. Praise God. Og nilambok ang buluhaton sa atong labaw na tagagamot dining gabi. Praise the name of God. Manindog tanan mga igsoon. Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5. Nagingon ang pulong sa Dios, sa wala pa ikaw buhatan nako diha sa tiyan, naila ko na ikaw. Ug sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan, gibalaan ko na ikaw. Gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga naso. Praise God. Dito mga igsoon sa Isaiah chapter 49 verse 15. Isaiah 49 versikulo 15. Malimot ba ang usa ka babae sa iyang masuso nga bata nga dili siya makabaton og kaluoy sa iyang anak nga lalaki sa iyang taguangkan? Oo, kini sila mahikalimot tingali apan dili gayud makalimot kanimo. Apan ako dili gayud makalimot kanimo. Akong giangin si Pastor Jake. Gampo kita lagit nun silimbahan ng mga Diyos sa mga pulong karon dayag sa mga tubangan. Nagibasa Ginoong Diyos og ako na sayod nagikan pa sa balay ni sa imong alagad Ginoo dito sa Asunsyon og gikan pa Lord God sa iyahang pag sugot ni ining maong imbitasyon na may mensahe ikaw daan giandam gitudlo gihatag kaniya aron kaming tanan kawalihan o katudloan aron nahisakto amo mga dalan Ginoo ug baka plagan nga simong pagbalik kami nagatrabaho o kami Ginoong Diyos nagapabilin sa imong hingpit nga kabubuton. Praise the Lord. I-allowed karon ang mga butang tinago ginamit imong alagad. Tuguting ang butang langit nun matungkad niya pinagi sa imong Espiritu Santo aron mapaabot kanamo ang mensahe nga takdo kanamo nga magalig-on kanamo sa among kinabuhi nga sa mga pagsulay o problema o mga tentasyon mahimo namong kalig-on karon ang pulong nimo nga pagadalon sa imong alagad. Bubuhi siya sa imong gahom Ginoong Espiritu ug otoridad. Ilitok imong mga pulong di sa usog. Dili siya ko galing panabot apan pinagi sa imong espiritu, pinagi sa imong gahom, magalihok ug magapanulti ikaw sa imong alagad. Among gina-claim ang revival ug kadaugan ning dapit karon sa pangalan ni Jesus nga among Dios. Amen ug amen. Praise the name of God. Magabalingkod sa mga igsoon. Dalay ko ng atong buhay nga Diyos. Ang Diyos magapanalangin. Praise God. Uban sa tabang sa Ginoo, ako magawali sa mensahe nga nagaingon, from your mother's womb, I knew you. Amen. Gikan pa sa taguangkan sa imong inahan, naila ko na ikaw. Mother's Day man yung mga igsoon. So atong emphasize pag-ayo ang mga inahan. Amen. Happy Mother's Day to all once again, mga igsoon. Salamat kaayo sa mga ginikanan. Praise God. Ingna daw ang imuhang asawa. Ikaw ba na ingna imong asawa nga? I love you. I love you. Love you. The white bupas. Kami mga igsoon, mag 4 years namin ang ikasal. 2 years may nag-uyag. Pero everyday, may nilubog, I love you, I love you, I love you. Kung di nagay namin yung I love you, amuha nagay ang love, pag I of you na lang na, awa ng love, wala na ayo. Praise God. Ingna ang imong mga bagyang people, ingna ang inyong ginikanan, I love you. Ikaw ba mong I love you sa inyong ginikanan? Basin mayroon kung kayo mo ingon-ingon, I love you sa ato ang mga crush, mga uyab. Maski yung label. Praise the name of God. Amen. Pinanglat ang gugma sa panimalay, magapabilin, magapadayon, hangtod sa pagbalik sa atong labang matagagaho. Amen. From your mother's womb, I knew you. Ang pinakauna nga inahan mo sa Eva, dili estabilyo. Praise the name of God. Sa Genesis chapter 3 verse 6, kabalo na mo ani mga bata, kabalo na. Praise God. Nga nailag sa Eva sa bitin. Amen. Kining mga babae, dali, radyot ni mailag. Ha? O mga young people, ayaw mo pagdali sa gugma. Kaya kung baliktaran ninyo ang dali. Praise the name of God. Kining mga young people, pag mag-text-text na ganit nga magkatawa-katawa.
Rajodel. Kung lalaki gani, mag-express ka nagkatawa-katawa. Ha? Nakahilad na na! Mga babae gani magpasang cellphone, sige katawa. Nahilad na na! Praise God. Amen. Dali Rajod mahilad ng babae. Amen. Ako bitaw sa una. Iyo ko man, ay project ma. Mga binuhatan na. Man, ay project ma. Pagsulod sa mama. Tanaw, natulog ba? Matulog-tulog dayon. Praise God, dali Rajod kayo ni mailan ng mga babae, mga igsoon. Amen. Kaya kining babae, mga good. Amen. Kusog tuod kayo ni silang bakba. Pero once masakitan mo yung kasing-kasing, pag mag-away ka, ni mo balik to yung sala katong 19. Oh! Praise God! Ma-remember na hinumduman mga ex-soul! Praise God, kung yung babae. Amen. Pero lahi na dyan mga ex-soul ang panimalay. Lisod ang panimalay nga walay ginikanan, walay inahan. Praise the name of God. Pasalamatan ako ang mga ginikanan nga mo'y naglaba. Dawat-dawat mo sa inyong rosas pero yung labuno naghulat na. Praise the name of God. Mo'y nagluto. Mo'y naghinlo, mo'y nagatiman. Ubang mga ginikanan, mga inahan ng inabuhi. O gi-appreciate na mo pag-ayo mga ikson. Gidumala ninyo ang inyong panimalay. Amen. Di atubangan sa atong labang makagagahong. Amen. Pasalamati ang Diyos mga bana nga naamoy mga asawa. O pasalamati ang Diyos mga kaanakan nga naamoy mga ginikanan. Amen. Praise God. Kaya naman, nagpasalamat ko sa Diyos nga naamoy ginikanan nga nagdala sa ako mga ikson. We are not rich. Pero pinakadako, amen, nagihatag sa akong ginikanan. Amen. Ang kamatuhuran na akong ginagamdaman ini mga adlawa. Kung magkadugay ang inyong pag-uban, mga tatay, ato na lang yung dawaton. Kung nangasawa ta, may pirma ta sa marriage na to. Ato na lang yung dawaton, nga nangasawa ta. Sa balde. Kung mabot ang panahon, may ipang ginagbalde. Puro mas nalawa sa inyong asawa. Kung anak na ka, sa una, 60 mong kayo ka. Ano naman kagbalde? Ano naman kaggrab? Dawaton na lang ito. Ha? Praise the name of God. Kanang kutis ka niya. Mr. Amay, kung tanaw ni pagnunog aus, kutis, murag yung ubas. Pero musugot ka sa dili, mahimog yung nagpasas. Ha? Bitaw tinuot na. Mas kung sa kaanyag ni mo karon maabot ang panahon. Yes. Yes, come on. Oh, praise God. Hallelujah. Amen. Sa una, bitaw. Kita may sa mga asawa. Tanaw na ko. 2016 na siguro. Sa mga asawa eh. Maski manot, blas bag. Blas mag-suon guwapa sa mga asawa. Pag binyo na mo, tingnan mo ko sa mga asawa. Lahat naman manot blas sa mga asawa. Ano naman? Huwag kayo nag-post iso di ay. Mausad ka na yung mga ikson. Pero the more na nagkakadugay atong pagpangalagad, atong pakiguban mga ikson, the more na nagkapalalong ang atong relasyon, di lang sa atong asawa, apan niya sa atong abang makagagahong. Praise God. For 9 months mga ikson, yatiman na sa atong ginikanan. For 9 months. Ako 8 months na ko. Inood na kong istorya. Praise the Lord. Himaya sa Ginoo lang mga ikson. Amen. Praise the name of God. Yatiman ta sa atong ginikanan mga ikson. Ingon sa Jeremiah chapter 1 verse 5. From your mother's womb, I knew you. Nailan ka sa Diyos. Agaway, iya kang ilaron mga ikson. Amen. Munang rason na di ka musulog simbahan. Iya kang ilaron. Ikaw makasasala. Ikaw dautan. Pero ang Diyos, gikan pa lang sa taguangkan sa atong ginikanan na ilan na ta sa Diyos o kipalaan ta niya mga ikson. Praise the name of God. Ing anak ka high-tech ang Ginoo. Kung kita mga ikson pagkaanak diha patagaan o pangalan. Kuha ang birth certificate diha tagaan pangalan. Diha pa mailan ang usa ka bata. Pero sa Diyos mga ikson, amen, naapalang ka sa taguangkan sa imong ginikanan, amen, na ilan ka sa Diyos. Woo! O gibalaan na sa Jeremiah mga ikson. Praise God. Be I formed thee in the belly, I know thee. Na
magkailan ka sa Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise God. Sige kitang BBM, kung kailas BBM sa tuwa. Amen. That's right. Pati patay kitang BBM. Lini ako ba? Pakman. Kipatay kitang awak kaila. Amen. Ganina sa atong gihisgutan diri mga igsoon. Amen. Sa BBM wala kaila sa tuwa. Amen. Kipatay ta. Amen. Pero ang Diyos nakaila ka nato. Praise the Lord. Amen. Praise the name of God. Amen. Kung saan pag-ila sa Diyos, pagkahimong anak sa Diyos. Sa tanang minawat sa pangalan ni Jesus, ikatagaag kagahom na mahimong anak sa Diyos. Amen. Wala na kadungog mga igsoon. Sa tanang ikatagaag, gibatismo sa pangalan ni Jesus, ikatagaag kagahom na mahimong anak sa Diyos. Pagkakawitan pa lang, ako nang madunggan. Amen. Ang gahunog sa mga pagdaig. Mga pagdaig. Amen. Sa kanakaniling na kita na nanginahanglan. Gahom sa Diyos. Praise the name of God. Praise the name of God. Sa 1 Kings chapter 3 verse 16 up to 27. Ang istorya mga igsoon sa duha ka ginikanan. Dili na ako ni itason pag-ayo mga igsoon. Amen. So 1 Kings chapter 3 verse 16 up to 27. The story of duha ka ginikanan. Praise God. So diyan ako sa ginikanan mga igsoon, ang iyang anak namatay. Sa laktod na pagka-istorya. Kung kinaw sa man, ipit niya. Praise God. Ug na po isa ka babae nga bago siya ng anak mga igsoon. Pagtanaw niya nga patay na ang iyang anak, iyang gikuha tong anak sa isa mga igsoon. Praise God. Ug sa laktod na pagka-istorya, pagbata sa usa ka babae, hindi nga na siya. Patay naman ako anak. Praise God. Ug yang isa ka babae, ano na siya dito mga igsoon, pero iyang gibaylo, giilis niya. Praise God. Niabot ang panahon mga igsoon, nung tanong, hindi man yun niya akong anak. Kaya akong anak, tawos mo ito, puro mag... Ha? Adto sila ka Solomon mga igsoon. Ihusay sila sa laktod na pagka-istorya. Amen. Nga na siya. Akuha ng anak. Isa po, sa akuha lagi ng anak, ang imong anak patay na. Amen. Naglibog si Solomon, unsay puminawon. Sa ambi ng bata, pagkuha dito pinote. Kaya ganyan bataan, nag-away mo, sige, tungaon na to ni bata. Praise God. Sige, tungaon na to ni bata. Pero niingon ang inahan, isa ka inahan. Ayaw, mahal na. Ihatag na lang kaniya ang bata. Praise God. Huwag niyo yun sa ayaw, diligod. Wagi makapahimulos na ni. Tungaon yun ang bata. Huwag niingon mga igsoon si Solomon, ihatag ang bata ngadto sa usa ka babae. Kay kaniya, iyahan ng anak. Praise God. Kaya nga naman, kung ikaw ginikanan mga igsoon, amen, walay butang, amen, nautan butang na imong ihatag sa imong anak. Amen. Kaya nga naman, that is the mother's love. Muna pagmahal sa ginikanan mga igsoon. Amen. Makita na ko ang akong ginikanan, maski walang-wala na, pero ihatag alang ka na. Nakita pag dili tagaan sa itong gusto masuko dahil mga bayang people. Praise God. Ang paghigugma sa atong ginikanan mga igsoon, dili matupngan. Praise the name of God. Praise the name of God. Praise God. Ang paghigugma mga igsoon sa imong higala, pwede rin mo nang ilista. Pwede ka mo ilis o ulo ka higala. Amen. Ang imong minahal pwede mong ilisan, pero dili mo pwedeng ilisan ang imong inahan. Dili mo pwedeng ilisan ang imong ginikanan. Pasalamati nga na kay ginikanan. Amen. Na mubadlong kanimo. Pasalamati imong ginikanan. Amen. Na mumata panahon sa kadlawon. Praise God. Magsikay-sikay. Amen. Dalhon ka sa pagsimba diya sa tubuhay nga Dios. Praise the name of God. Praise the name of God. Pwede nimong ilisan ang mong higala. Pwede nimong ilisan ang imong minahal mga igsoon. Pero ang imong inahan nag-inusara lamang na. Praise the name of God. Isaiah chapter 49 verse 15. Basahan na itong key verse pabalik mga igsoon. Makalimot ba ang usa ka babae sa iyang masusong nga bata? Dili gyud malimutan. Amen. O dali-dali kay tag-uli kay atong iro dito way pagkaon. Imong anak mo ba kaha?
Amen. Di yun malimtan mga igsoon. Kaya naman, muna pagmahal sa usa ka ginikanan sa iyang anak. Praise God. Nga dili siya makabaton sa kaluoy sa iyang anak nga lalaki, sa iyang taguangkan. Oo, kini sila makahilim, may kalimot, tingali. Ano, dili sure ang Biblia, tingali. Tingali. Makalimot pa siguro ang mga ginikanan sa pagpasuso sa iyang anak. Pero yun siya, apan ako, dili makakalimot. Amen. Kung gibahal ka sa imong ginikanan, pero napay mas namahal kanimo mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Ayun tao, pastor. Amen. Kitaligtad ko sa akong ginikanan, pero napay mas nagmahal kanimo. Yes, praise the Lord. Come on. Praise the name of God. Praise the name of God. Amen. Gimahal ta sa atong labaw mga kalaga. Amen. Matingal lamang kadaghan magpagsulay, kadaghan magproblema. Noah found grace in the eyes of God. Na kung ang Diyos gani makakaplag kag pabor sa mata sa Diyos, sugoon yung ka sa Ginoo. Isgutan kayo ng arta. Amen. Sa dang pagkakabot og pabor ni Noah, masaman, gisugo siya magbuhat og arka. Ingunahan ni mga igsoon. Sa dang makakabot kag pabor sa atong laban makagagahom, di mo masabtan nga naman makapabor man ta. Kung pero anong gisugo man ko. Kini atong pagpangalagad, dili ni para sa pastor. Para lang ni sa atong kaugalingon. Nag-build ta og arka mga igsoon sa atong kaluwasan. Praise God. Na moabot sa panahon. Praise God. Amen. Pagtulo mga igsoon sa ulan. Di na pa nimo masabtan karon nimong pagpangalagad, pero pagtulo sa ulan. Amen. Iyang nasabtan ni Noah kung unsay purpose sa iyang gibuhat. Di pa nimo masabtan yung pagpangalagad karon, but someday imo masabtan pagayo ang plano sa Dios. Galagad kung ano galisod ba noon ko? Amen. Someday mga igsoon, imong masabtan pag-ayo ang bata bitaw. Kini mga ginikanan na babae. Mahal yung nila ilang anak. Kita ba kag babae nga gitsa isa niyang anak? Wala gitsa mga anak, mga bana. Kaya pag ayaw mo babae. Kiro mga kining mga bana. Sa sabot na kayo mga pagumangko ninyo. Sa praise God. Pag-itsa sa bata mga igsoon. Diba kayo makita ang bata? Hila ko lang. Pag-itsa sa bata, mukatawa ang bata. Amen. Mukatawa pag-itsa-itsa. Praise God. Iunahan na usap ka na ito mga igsoon. May mga panahon, amen, na itsa-itsa ta sa mga kalistanan pagsulay. Pero mukatawag gihapon ta mga igsoon. Kaya nga naman, nasayod ka, na dili ta pasagkan sa atong langit ng amahan. Kanong mukatawa ang bata, ay nasayod siya, na dili sa pasagkan sa iyang amahan. Amen. Praise the Lord. Praise God. Praise the name of God. Praise the name of God. Sa loon gihapon ang bata sa iyang anak, iyang amahan mga igsoon. Maski na yung mga problema, amen, iyak sa mga pagsulay, kalistanan, mukatawag gihapon ta mga igsoon. Ay naman, dili ta pasagdan sa atong langit nun nga amahan. Tungod kay wala na sayop ang Diyos sa pagpili ka nato. Amen, naila na ka sa Ginoo. O nakayagod pagtago-tago sa'yo, magtago-tago, kakita ko ni pastor. Si pastor po, di mahulog po nung siya na po yung magtago-tago. Pagtago-tago noon, hindi na. Nako sa latest ako na may tago. Sis, yakit kami mga pastor, maulaw mo po nga, ma-open po mo. Sumabda ka na bago pa sa pagpangalap. Ngita migdalan. Tago ko sa mall pagin makita. Anak yun dahil. Kasi po kayo nagtago-tago po. Nag-abot. Hi, pastor. Praise God. Ngayon po ko, hi sis. Praise the name of God. Mataguan ni mo imong pastor. Amen. Pero dili mo mataguan ang atong labaw makagagahom. Praise the name of God. Kung tawagod ka sa atong buhing at Diyos mga igsoon. Amen. Dili mo pwedeng daganan ang pagtawag sa atong labaw makagagahom. Yes, you can run, but you cannot hide. Maski asa ka mo adto. Pangitaon ka sa Ginoo. Praise the name of God. Praise the name of God. Tungod kay gipili ta sa atong buhing mga Dios. From your mother's womb, I knew you. Kini mong anak. Sir Amel, kini si Joshua, maski pag magtalikod na, kaila kasi mong anak.
Ha? Mailan mo, ako anak daw. Nakita na po, ako ang anak, mailan na po. Mailan mo ang imong anak, mailan mo ang tingog, paski pag isulod sa kwarto ang imong anak, mailan mo na ang imo ng anak. Praise God, tungod kay imong nailan ang iyang pagbarog, nailan mo ang iyang tingog mga igsoon. Sultihan ko ikaw nini mga takna, maski mitalikod ka kaniadto, amen, nailan gyapon ka sa Dios. Hallelujah. Amen. Maski ang imong kalibutan, amen, imong gihatag sa kalibutan, pero nailan gyapon ka sa Dios karon. Kaya wala niya tanawa ang imong pagkahagba, kitanaw niya kung sa imong pagbangon. Amen. The moment na mabangon ka, hinluan ka sa Diyos. Tungod kay nakailas sa kanino, o tibalaan ka, o gamiton ka sa Diyos. Hallelujah. Mas kaya mga oikos leader niyo, ako na sila yung mga testimony. Bago sila naabot anak mga igso. Amen. Sa atong kinabuhi, pasalamati ang Diyos nga panahon sa imong kaluyahon. Praise the name of God. Wala pa ni undang ang Diyos sa pagpanglihok sa imong kinabuhi. Pasalamati ang Diyos. Panahon nga naapa ka sa kalibutan. Amen. Ikuha ka sa Diyos. Yes, amen. Praise the name of God. Praise the name of God. Amen. The moment na mutay ka sa Ginoo, the moment na mupikaw ka sa atong buhi nga Dios. Amen. Nailan niya ang imong tingog. Tungod kay anak ka sa Diyos, nailan sa Diyos ang atong tingog. Praise the name of God. Praise the name of God. Amen. Tungod kay gihigugma ta sa Diyos pag-ayo mga igsoon. Usa ka ba kayang people karon nga nag-alagad nga wala nimo kauban ang imong ginikanan? O usa ka ba ka asawa nga wala nimo kauban ang imong bana? O usa ka ba ka bana nga nag-alagad lang ngayon usara? Amen. Pasuldian ko ikaw niining mga taknaa mga igsoon. Padayon sa pagpiko sa imong tuhod. Amen. Praise God. So kakaginikanan na wala pa na kumpleto ang mong tibok panimalay. Padayon sa pagpiko sa tuhod. Usa ka ba kayang people karon na nangandoy ka, nga maabot ang panahon imong madala ang imong ginikanan, padayon sa pagpiko sa imong tuhod. Daniel chapter 10 verse 12. Then said he unto me, fear not, Daniel, for the first day. Yes. Praise God. Kailan ang mga katuig nagampo? For the first day. Amen. For the first day. Your words were heard. Sa unang adlaw pa lang, ang imuhang tingog, ako man nadungog. Praise God. Sa unang adlaw pa lang sa imong pag-ampo, amen, nadungog na sa Diyos ang imong tingog. Praise the name of God. O dili na mga igsoon mo, labay kawang at tubangan sa atong labaw makagagahong. Amen, imong gibuhat diri sa iglesia, sa pagpatubo sa iglesia, dili na mo balik sa Diyos nga walay kapuslanan, panalanginan, o panalanginan ka sa labaw makagagahong. Praise the name of God. Praise the name of God. For the first day, nadungog sa Diyos ang imong pag-ampo. Nakaroy mga ginikanan ay mga amahan na mga samaron, mga igsoon, tungod kay gidagmalan sa kaaway. But sultihan ko ikaw nining mga takna. Amen. This day will be the turning point of your life. Praise the Lord. Amen. Tama na ang pagtagmal sa kaaway. Tama na, amen, ang hungong sa kaaway. You need to listen to the word of God. Amen. Tama na ang pagdula-dula sa kaaway sa akong kinabuhi. This is the turning point of my life. Nagwalagad ko ang matinuganon sa Diyos na akong dawatol ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Matthew chapter 1 verse 18 up to 19. Praise God, atong basahon mga igsoon. Matthew chapter 1 verse 18 up to 19. O sa pag-anak kang Hesukristo na hitabo sa ingon niini nga paagi, sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulunon kang Jose. So wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagasamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Verse 18. Kasulunon naman din ni si Maria. Amen. Unya. Amen. Nahitabo nga kasulunon kang Jose. Ug sa wala pa sila mag-usa mga igsoon, ug wala pa sila magpakasal, hingkaplagay nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo.
Verse 19, o si Jose, nga iyang bana sanglit tawo man siyang matarong, ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pakigbulag kaniya sa himo. Una-una na si Jose, bulagan na nako ni. Sa gibati ni Maria, grabe kasakit. Ano maning ang nabukti sa mga galit. Sakit kayo ang gibati, miksun na, kasluno na mo niya, bulagan kag kalit. Iyo gud ang lalaki gud una mo bulag. Sulad man. Muna kaya gud mo pagbasa-basa. Ano mo bulag man ka nga ikaw may nanguya. Ano mo bulag kay si Jose. Praise God. Sakit kayo mga igsoon. Perting sakit ang amin yung unong naunta. Pero si Jose mga igsoon sa hilom lang. Naguna-una siya nga ako na kaning bulong kay matarong man ko basin maulawan ko. Praise the name of God. Grabe kasakit sa gibati ni Maria mga igsoon. Pero sultihan ko ikaw, maski ingon nato ang nahitabo mga igsoon. Praise the name of God. Pero si Maria, bulahan sa babaeng tanan. May mga times sa atong kinabuhi, even magkadipot-dipot ang asa ta padulong. May mga times sa atong kinabuhi nga stress kayo, mga ginikanan. Pero sultihan ko ikaw, bulahan ka sa babaeng tanan. O bulahan ta, amen, ay atong nakaplagan ang atong buhay na Diyos. Woo! Hallelujah! Praise the name of God. Ug atong mabatyagan ang gahom sa Dios mga igsoon na mo'y hinungdan, nagapadayon ta, maski na mga sakit na gibati mga igsoon. Pero ang presensya sa Dios mo ni rason nga nagabalik-balik. Amen. Nagabalik-balik na tungod na usa ka Domingo sa atong kinabuhi, nga atong nabatyagan ang talagsaon na paglihok sa atong buhi nga Dios. Ug mo'y rason nga nang nagabalik-balik tag simbahan. Ang naman tungod sa ingon nato nga rason sa pagpanlihok sa gahom sa Dios. Yes. Amen. Praise the Lord. Praise the name of God. Praise the name of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ama dyan mga kasakit. Na mo question ka sa Ginoo. Kung saan mo question mo na ba Ginoo tungkol sa kalistanan. Amen. Praise the name of God. Naging time na masakitan ta. Ayaw po din yung i-post sa Facebook. Ito may Facebook ang Ginoo. Amen. Gulagot kayo i-post sa Facebook. Praise God. Kaya wala FB ang Ginoo mga ikso. Sa'yo mag-away sa social media mo dapik sa mga kandidato. Pacquiao, Lini, BBM. Hindi mo i-BBM. Dari, o basta bautist sa church, manasigon. BBM. Praise God. Amen. Amen. Lini, mas gikin sa atong presidente, walay problema. Basta nga atong Ginoo si Jesus. Amen. Praise the name of God. Amen. Basta ang atong buhay nga Diyos, nagpabilin nga Diyos na itong mga igsoon. Amen. Hari sa mga hari. Diyos sa mga Diyos. Praise the name of God. Ano ito ni-post mga igsoon? Hindi ka ba yan yung i-post? Praise God. Come on. That's Amen. Ano ito ni-post? Ipagbilin ang imong kalmado mga igsoon. Maski pagbilin mo yung dilin ng lami, naging kaayo. Di ako ko makapahungaw kung ako naging makaayo. Ayaw. Don't settle for public sympathy if you can afford the God's comfort. That's right. Amen. Na may mga kasakit mga igsoon. Amen. Pero imong mabatyagan ang gahong sa Diyos. Go to your room and pray. Amen. Praise the Lord. Ayaw pag-settle sa sympathy sa mga tao. Kung imong makaplagan ang pag-comfort, ang pag-gakos sa atong labaw magagagaho. Praise the name of God. Mga tingala kang anong gupot man. Pagkayon mag-away ka ng Sabado bagid baya. Kining away, balik to lang naman eh. Ha? Ayaw? Pagtulik taro ni mo ning yawa. Away? Away yun. Praise God mo na mag-away. Agad na pag-away. Walay. Kanang family nga perfecto. Naging time nga mag-away. Praise God. Pero unta ayaw pasulupig adlaw. Magitan gihapon na mo simba mga igsoon. Amen. Magitan gihapon nga naagihapon mga igsoon ang ba nag-asawa. Nagkadaig diha tubangan sa atong labaw makagagaho. Praise God. Ning away dahil sahay. Buto lang mo siguro yung away dahil. Hindi man natagal lang yung igsoon kay mga butan ni.
mga taga-Bautista. Pero di magyud na malikayan, mag-away yun. Praise God, pero salamat sa Ginoo na naagi akong patarong ng Isus. Amen. Praise the name of God. Praise the name. Pagkatabi ito ang pagkasal, asa naman ito yung mga regalo. Wala na, kaya panglabay naman. Praise God. Pero salamat sa Ginoo. Praise the name of God. Nagtagaan ta mga igsoon sa atong labaw makagagahom of comfort. At dili pwedeng mahatag sa kalibutan. The moment mga igsoon nga naka sa kalisdanan, mo na pinakalamig nga mudutot sa mga pag-ambo. Praise the name of God. The moment ka naka sa balatian, mo na pinakalamig nga mudutot sa mga pag-ambo. The moment mga igsoon, na imong mabagyagan. Amen. Ang kalisdanan mo na pinakalamig. Pikong sa tuhod. And ay mga panahon sa atong kinabuhi nga walang-wala kita. Wala kita kwarta mga igsoon. Aron mo pabiyon ta, mapadayon ta. Amen sa pagtuo nga atong Diyos maka-provide. May mga panahon na masakit yun ta mga igsoon. Mas yun sa camping. Masakit yun. Aron ikaw mo pabilin sa pagtuo nga atong Diyos wag panyundan sa pagpangayo. Balloon, please. Praise the name of God. Praise the name of God. Nang sa akin mga igsoon, sakit kayo pamalandumon ba? Puntanan ka, wala mo kasimba. Ako ang magandang labunon. Uy, klapa mag-Domingo. Mura mo doon yung kilaba, pastor, kay Domingo niya. Goodness. Praise God. Wala mo kayo bantay kung sa pastor, tindahan. Praise God. Asan yung anak? Ay, nandubantay sa balay. Kaya naman ko yung mga baboy. Praise God tayo dito mga igsoon. Amen. Praise God. Unta mga igsoon. Atong unahon ng pagsimba. Praise God. Ibayaan gani sa Diyos ang iyang trono mga igsoon. Imong tindahan pababa, di mo kayang biyaan. Ha? Praise the name of God. Na yung mga kaigsoon ng magsumingon sila. Kung among sirad ang among tindahan, pag-abot sa mga igsoon, sa sunod ng mga adlaw, dublihon sa Diyos mga igsoon. E nga naman, dili mahugtag panalangin ng atong labaw makagagahom. Amen. Di-providean ganiyang 5,000. Di-providean ganin niya mga igsoon. Ang mga langgam, imong pamilya mo baka dili kayang makanon sa Ginoo. Because the just shall live by faith. Praise the name of God. Praise the name of God. Amen. Kung ang imong gihigugma mga igsoon ng pagsimba, walay butang nga pwedeng mubabag kanimo. Kung imong gihigugma ang pagsimba, walay butang. Amen. Praise God nga pwedeng mubabag kanimo. Tungod kaya ako mga igsoon, inborn mo kung nag-alagad sa Diyos. Amen. Kulang, dili kumpleto nga akong ginabuhi nga dili ko kasimba. Kaya parang sa kamot mga igsoon nga wala ko kasimba. Amen. And I thank God for my parents. Pasalamat ko sa akong ginikanan nga naay ginikanan ako nga mubiratan ako nga musimba. Sa gusto ko umanta nga ayaw sa naman ka mga young people gusto freedom. Pati mo ng word of God, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Pasalamat ko na ginikanan ako mga igsoon. Maski mabungol na kong ingon na pag-ampo, pagbasag Biblia. But I thank God for my parents. Nagdala ko every Sunday. Na panahon sa Domingo, magdagandagan ako mga igsoon. Panahon sa Domingo diya sa Salvation, Panabo. Even mo atur ako sa mga kanal. Pagsunod ako balik, bako kayo. Tingnan ko rin mama, kung nala na po mga igsoon. Pasalamat ko nga every Sunday ginadala ko sa akong ginikanan. Umotoy na silsil sa akong huna-huna. Amen. Unya di na ko musugot nga dili ko makasimba every Sunday. Tungod ako nasabtan pag-ayo kung unsa na sa pagsimba. Amen. Sulay mo. Isang ka Domingo di mo kasimba. Sunod Domingo, okay ra po sige. Hangtod di na gina kasimba. At tuwa mga nagabaslay pangutan agnapabaslay pag-ampo. At tuwa daw. At tuwa ang isang mga pagday, wala na. Kaya nga naman, the moment na imong tagaan ng kaaway, ug sa lamang kasigundo, kaya niyang kupon ang imong 15 anyos kapag pangalagad. Kailangan nga driver ka na, kaya lisensya din ako bakla. Dili ka garantiya kung unsa ka kadugay sa pagpangalagad.
Praise the name of God. Kaya nga naman, kung ang kaaway tagaan ni mag-usa ka panahon, mga igsoon, kaya niyang kupon ang imong paghalagad. Murang every Sunday, ayaw sugot na dili ka makaatog simbahan. Every Sunday, ayaw sugot na mahuli ka, na di ka makagandawat sa presensya sa Ginoo. Praise the name of God. Praise the name of God. Tuduan ko sa mama pagpakpak. Dagan ramon ko sa una eh. Tuduan ko mama wala nalala ko kamo. Pakpak. Wala ko mama. Praise God. Pero karon mga igsoon, maski wala na akong ginikanan. Amen. Wala na akong ginikanan sa akong kilid, wala na kuyog-kuyog akong ginikanan, wala na nagtudlo sa ako. Pero ako, amen, nakakaton na sa pagdahig sa Diyos. And I thank God for my parents. Amen. Nagpasalamat ko sa akong ginikanan. Amen. Na panahon sa kadlawon. Amen. Na yan ituyan ang iyang kamot. Putagakta ka mga luha, mga igsoon. Amen. Iyang mga pagampo, gamita ang akong anak. I thank God for my parents, my son. Dili may arangan nga pamilya. Pero pasalamat ko sa Diyos. Amen. Na nakakaplag ko ng ani nga pagtulungan. Praise the name of God. Praise the name of God. Praise the name of God. Dili kumpleto ang isa kasimana, di ko kasimba. Muro ka ng isda, mga igsoon ng ibutang sa mala. Amen. Pata mga Pentecostal, di maginato ni kapugngan. Amen. Na kumudaig ta mga igsoon. Praise God. Wa naman ni ugma kumudaig ta mo ambak man gyud ta. Amen. Praise God. Pupataas sa tong pataas man ito sa tong kamot. Musyagit man gyud ta. Amen. Amen. Tungod kay ingunani ang atong estilo sa pag-alagad, ingunani atong estilo sa pagdaig, ug ingunani nga estilo mahimaya nga atong labang makagagaho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Diyan ako ang akong mensahe mga igsoon. 27 years ago, ay bata mga igsoon nga nahulog. Praise God. Sa iyahang duha ka andan nga balay mga igsoon. Taas. Ay ang ginikanan, nagpuasa. Praise God, nahulog siya 27 anyos na milabay. 27 years ago. This is the story of a child mga igsoon nga nahulog. Kung pagkahulog niya, nilagom ang bata mga igsoon. Wala na yung kinabuhi. Praise God. Kung hindugok din yung mga silingan, ay mga maratis na dugok ang mga silingan. So, amo lagi ng mga Pentecostal lagi. Puasa-puasa man. Wala na bantay ang bata. Nagkarang nahulog. Guba ang karang. Bata. Sana na. Patay naman ang bata. Pero gabot ang panahon mga igsoon. Amen. Gitawagan. Giampuan. Praise God. Huwag katong bata nabuhi. Huwag katong bata kung ikaroon nagawali sa inyong katubangan. Amen. Nagdala sa mensahe sa atong buhay nga Diyos. Ang atong Diyos, walang miusaba. Huwag pagkapago ang atong labang makagagahong. Siya kanya ito, aron, usaw malakot. Huwag mausaba ang tugma sa Diyos. Ikaw pwede ka mausaba. Pero ang Ginoo, dili o dili mausaba. Hallelujah! I thank God to my parents na naglihan sa ako Akong kinabuhi, milagro na lang sa Ginoo. Nabuhi ko 8 months. 27 years ago, nahulog ko mga igsoon. But I thank God. Sadang ako mabasahan ang dayang isa kong ginikanan. Amen, dili kapugna na matulong ako mga luha. Tungod sa kaayo, tungod sa kugma sa Diyos. Tungod kay gikan pa lang sa tagawangkan sa akong ginikanan. Nailan ko na ikaw o gibalaan ko na ikaw. Nailan ka sa Ginoo. Unsa man ang usala, unsa man kapula ka itong. Nailan ka sa Diyos. Praise God, nailan ta sa Diyos mga igsoon. Amen. Nailan ta ng mga Pentecostal, tag-as man ang atong buhok. Tagas pa ng atong mga palda. Nailan pa sa atong mga pagdaig mga igsoon. Because this is our real identity. Amen. And we are proud to be apostolic Pentecostal. Praise the name of God.
Praise the name of God. Hallelujah. Praise the name of God. Praise the name of God. You are free to worship and magnify our God in the name of Jesus Christ.